Mihimo og fitness park ang usa ka mall sa Davao City alang sa makalingaw apan luwas nga aktibidad aron mahimong himsog karong summer. Maki-time out kang Sheila Vergara Rubio. Gitransform ngadto sa usa ka fitness park ang North Wing Events Ground sa usa ka mall sa Lanang, Davao City asa makapahigayon sa nagaring fitness activities ang mga Dabawenyo. Kaalayon ang Beats Cycle Davao ug Davao City Sports Development Division. Gilusad ang Fit and Fun Outdoor Spin. Dinhi maka-exercise sa mga partisipante og biking, running o group fitness nga spin classes. Ang paglusad sa mong aktibidad nahisubay sa pulisa nga gipakanaog sa Davao City LGU kalabot safety protocols. We believe that, of course, fitness and wellness is very important nowadays. So we are actually happy to cooperate and work closely with the City Sports Office in doing activations like this. Ipahigayon kini matag weekend kutob sunod bulan, busa alang sa mga interesado mo apil, magparehistro online. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.